Mo nang gipapaspasan karon sa order as per advice ni Governor Dodo Cagas, paspasan na nato ni kay para ma-implement na ning ordinansa nga 20-60 nga ordinansa sa sangguniang panlalawigan sa atong probinsya. Pero bawal gihapon ang tapok, ha? Bawal ang kanang dagko nga kumbira. Manawala sa reunion karon. Ang pangutana ani mga higala hangtod kanus aman ni, mao na mga pangutana nga lisod kayo tubagon. O di wala pagyoy nakahibaw anig unsay lintunganay nining tanan. Basta ang sigurado lang din mga bay nga magtinabangay tani para subli natong masugpo kining ato ang gisagubang nga problema sa COVID. Kanyang problema pagid pod ani sige tag hisgot ani magtinabangay. Isa kabalo na sa kung sa himuon, di man buhaton. Mao na problema din ha. Ha? Duha ra may kuan siguro dan mga rason niya na nganong dili gihapon buhaton bisag kabalo na sila unsay buhaton. Siguro ay uban din ha nga dili gyud mo tuo. Napoy uban din ha nga wala lagi po'y pakialam. Walay pakialam o kanang di gyud mo tuo anang virus tuom kana. O ana ba? Nay mga gulkwang nga ana. To matay mo ana gud. Mayroon ba untag kanang masulo ni ang virus ba di man nakod ba no? Tapos uban maingon niya kanang oras mo na. Mo nang di na lang gid po daw siya manghunaw. To ka ng hunaw-hunaw. Pero nanay establishment din sa kuan digos nga kuang na monitor. Ya nagpatuman na sila og CCTS. Kining COVID-19 contact tracing system ang high-tech nga sistema para mas mapapaspas ang contact tracing. Sa mga establishment ni kining hardware nga City Hardware. Patuman na nila dito ang CCTS. Unya, ingani kung naa kay CCTS sa Digos, pwede na nila dito, pwede po mo mag-scan gamit ang CCTS sa Digos. Kung ang inyong CCTS gikan po sa probinsya, pwede gihapon na dito. Okay? Ingana ka simple. Ang Digos City nga CCTS pwede sa Digos lang. Dili na siya pwede dito sa laing lungsod. Di siya pwede sa Santa Cruz, di siya pwede sa Matanao, Bansalan, Magsaysay. Dili pwede. Digos alone ang kanang city DC Digos City CCTS. Digos lang na siya. O pwede pod ang sa province nga CCTS sa Digos. Okay? Ang CCTS sa province pwede sa tanan. Siyam ka mga munisipalidad o ang sa Digos. Pwede tanan. Ang CCTS sa Digos, ang sa Digos lang. So pwede ninyo nang ipakita kung sulod mo diha sa mga establishmento ang kanang DSCCTS sa probinsya o ang CACTS sa Digos kung magisgot ang mga establishments dinhi sa atong dakbayan. Pwede bisang asa sa duha. Jarog libugon pag yun nato na. Uban pa nga mga establishments na wala pa sigurado nga ilahan na ng kitrabaho no ang ilahang scanner dapat na nasa scanner para subli na gyud natong masugdan kay murag na uwahi na gyud taan ba ang ubang lugar region 12 wala na nagkakuan na sila dito dali ra kay maagapan nila dito kung nay mag-positive matrace dayon asa man kaning mga adlaw asa man kaning orasa ni adto ko aning ni adto ko nikaong ko aning kananan kani
pag adtoan na nga maong kananan, kanang orasa daw na ni adto, matrace dayo kisay nanulod. Makita din sa computer kisay ni sulod ang mga orasa kay naman dito, ni-scan man yung QR code. Onya, tawagan dayon mo. Tingnon dayon mo kuhan ka ng i-cremate na ka, sir. Dili bitaw eh. I-contact mo para sa contact tracing o niya monitoron mo. Pag nagani makita nga sintomas, dali ra kay mo magapan. Dili mo pagawson para di mo makatakot. Diba? Ingana ang gihimo dito sa ubang mga probinsya. Kita din sa itong probinsya sa Davao del Sur, ato na gining paspasan para ato na gining masugdan. Samtang matawag na itong dili paulahi ang tanan, napay pag-asa ni. O pakitag pag-asa ni, kay ubaw, pamagyud yani kahuna-hunaan ni. At least kita nagsugod na. Isa man ron din ang nagtanaw sa to sa Facebook o naminaw sa to karon sa radyo ang wala pa kaparegister ani CCTS or Davao del Sur Contact Tracing System. Kinsa man ang wala pa kaparegister kay para matabangan ta mo usaon pagparehistro. Labi na tong walay mga Facebook or dili kayo anad sa social media. I-text na ninyo kay para matabangan ta mo, ang importante makaparehistro mo. Okay? Sir, kini ako CCTS sa Region 12, man ko nakaregister, dili pwede sa Digos. Pa ko kuan anida encounter aning yun aning CCTS gikan sa Region 12 na rehistro sa dito gagamiton din Ani na lang akong advice nimo Ma'am Jonah Dumagan, suwayan lang nimo na no. Sa ako magpagkahibalo ingon ni Attorney Gonzales, ato ang provincial administrator. Ang atoa laging system dito lagi ta sa South Cotabato. Onya kining atong paghimo sa ato ang CCTV sa Davao del Sur, kita may nagbuhat sa password. So basin dili na pwede. Di mo ko ingana ka di mo ta IT no, pero ug okay gani na dire maskan gani ng imuhang CCTS maayo, pero pag dili magpa-register lang ka dali ra man kayo. Piti sayo na ra masayon pang magpa-register anang CCTS na to kaysa magpa-register kag Facebook account. Okay, ang paspasan na to hisgot ning pinaka latest nga mga panghitabo sa to ang probinsya. Kagahapong adlaw gipahigayon ang pagpanubay sa DSCCTS Compliance and Monitoring Team. Apil ko ani? Apil ko ani. Ang Compliance and Monitoring Team dito sa GMAL of Digos ipahigayon ang pagpanubay. Tumong ni ini mao ang pagpahimangno sa mga tag-iya o establishmento sa pagtamod sa Provincial Ordinance No. 20-60 o ang pagpatuman sa Davao del Sur COVID-19 Contact Tracing System kung DSCCTS sa tibuok lalawigan. Gipanguluhan kini ni Provincial Legal Officer Attorney Gilbert Mayor ang DSCCTS Compliance and Monitoring Team, inubanan sa Provincial Information Office, mga alagad sa media, mga IT sa Kapitolyo ug mga personahe sa kapulisan. Gisugdan na ni Gisugdan na ni. Tanang mga establishmento adtuan na ni sa kining maong team sa pagpanguna ni Attorney Gilbert Bubo Mayor kay para ma-advise na as soon as possible, ma-implement na sa mga establishments kining CCTS. Dili na gyud dapat magpasulod kung walay CCTS kay unsaon man nato pagsugod aning atong contact tracing system. Kung hangtod karon napaghihapoy mga establishmento, napaghihapoy mga malls, napaghihapoy mga fast foods chain o
uban pang mga establishmento sa tong probinsya sa Davao del Sur nga wala paghihapon nagpatuman ni ining maong sistema. Unsaon na to pagsugod? Mao nang gipapaspasan karon sa order as per advice ni Governor Dodo Cagas, paspasan na nato ni kay para ma-implement na ning ordinansa nga 20-60 nga ordinansa sa sangguniang panlalawigan sa atong probinsya. Mao na nga naan na gyud mismo si Attorney Gilbert Mayor mo'y nanguna sa gipahigayong pagpanubay ni ining mga establishmento nga dapat mapatuman na nila ang DSCCTS. Karon kay nakadungog mo sa ako karon, kay giingon na nato ni kamo mismo magparehistro na mo kay basin yag magmahay-mahay mo malangan mo na mo mga emergency nga adtuan ya di mo kasulod kay wala mo ani. Parehistro na mo kay pertiran dali magparehistro. Sayon no kay sa tanan mas lisod pang parehistro og Facebook, okay? Kung friends ta sa Facebook, i-chat ko ninyo kay tagaan ta mog link, tudloan pa kita mog unsaon. Kung kamoy magparehistro, walay bayad, ha? Siyempre magpalaminate mo, bayaran yun ninyo ng inyong laminitan ninyo. O di ba ka, magpahimo mo na may mubuhat, abot, nagapabayad sila sa ilang serbisyo, pero dili kay na mahal. Pero kamo ray mo rehistro, libre yun na.